Okay, charge ko na. Butangin ko na. Sige mo na. Charge na. Ano ito ang switch? Subot ba mag-uba? Guba sini switch. Naguba ang sini yung switch. Uy. Guba siya yung switch nga kita. Palabaw ta na ning wire nya. Isumpay-sumpay lang nimo. Kung magpaandar ka. Ito nun. Diri pagawas ning wire nga gamay. Nya. Kini nya i-connect ra nimo og muon ka. Kanaon na ko og muon ba? Jumper na ko. Buhi ko na dia. Connect ba? Connect no? Ha? Sige gitu mas. Guba ang switch boss. Speaker din. Ganit battery. Ano ang battery? Darao. Okay na. Tak bayad. Okay na. Okay na lagi. Jumper na tani. Dre palabuan tani dre nya isumpay-sumpay ra nimo kuan. Kay mo ri solusyon. Saya pa sumpayan na to no. Aron siguro kini. Pagbuha ko wire nga bisa gagmay dia bisa unsa wire. Ay dre nangayo ko. Basta wa koy laing buhat. Way trabaho sa lain tag pangayo. Ayaw namang washing machine. Kanina sa itong ayuhon ng bluetooth. Kaya gibuhatan ng nig switch line niya mo charge mo siya. Kini nga wire sa switch kini. Ako no ni palapos dis kilid aron mao na niyang i-spark pag on. Kay wa may switch ta nga nakitan. Ayos ang kini sumpayan antina ni. Kopi na gamay. Okay. Siga ni siya. Siga ni dito. Kaya kung nakapot lang. Sige. Mati. Kan ya itu lapos. Aram beli nga bulbot. Reset. Okay ra na siya dili na. Para tum lang ko lang. Stikluhan. Stikluhan ta. Raton lang. Dili sini. Tahu kang ala. Big on kan. Lagi. Mana? Sabuting.